Palihog manindog ang tanan.
Sa tanan natong mga intensyon alang sa atong tagsa-tagsa kabanay, kalinaw sa panimalay, kalinaw sa tong lungsod, malusab sa tanan natong mga pinangga nga mihalina, atong ihala dining Maong Santos nga misa, atong sa kapistahan ni San Juan Bautista. Ato sab nga iapil ang mga kalag nila ni Emiliana de los Rios o ni Consorcia Agbon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, malipayong piyesta natong tanan, atong pakpakan ng Ginoo ug ang atong patron San Juan Bautista. Atong pasalamatan pinagi sa pangama ni San Juan Bautista sa mga panalangin nga atong nadawat. Sanglit ang atong intensyon, dawaton man lang sa Ginoo kung kita adunay pagbasol o paghinulsol, manghilom usa kita o atong pangayoon sa Ginoo ang iyang kaluoy o gugma. Nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kudako iamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluoy kami, Ginoo.
gloria in excelsis Deo. Nagasimba kami himaya sa Diyos ito sana. Amin. Ay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos. Magampo kita. O Diyos, imong gipaanhi si San Juan nga magbubunyag aron pag-andam og katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalipay nga espirituhanon ug tultuli ang tanang mga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Pamati kanako o kapuluan o patalinghog, kamong katawhan nga tuas sa layo. Gipili ako sa Ginoo, dito pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Ipanalipdan ako niya diya sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya
ug nga usa ka talinis nga udyong ug gitaguan ako niya sa iyang sudlan ng pana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw. Ug pasinggunggan akong tungod kanimo, apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa walay lamay hinungdan. Pansya ang muhatag kanako hustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako mataw, gipili na ako sa Ginoo, aron pagtigom sa nakatibulaang katawhan sa Israel. Ipasing tunggan ako niya, ug gihatagang gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton na akong ipabuhat kanimo, aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel, ug sa pagpahiuli sa nasalin niya, ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mubangat sa kinasuukan sa kalibutan, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo. Sa paging katingalahan. O Ginoo, gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw, ano sa ako mulingkod, ug ano sa ako mo tindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Imong giusisa nga akong pagpanaw, ug ang akong pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga pagi. Sa pagkatinuod, ikaw ang nag-umulkan ako. Imo ako nga gibuhat dito sa tiyan, sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat, sa paagi nga makahadlok ug katingalahan. Kahibulungan ng imong mga buhat. Nakailaw sa bikaw, ug maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan, wala malilong kanimo. Bihang nagibuhat ako sa tago. Dihang giumol ako sa kahiladman sa yuta. Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo.
sa paaging katingalahan. Sorry. Pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang kipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay. Nakapahimuot kanako o magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus, nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel. Sumala sa iyang gisaan. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinuso sila og magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi. Ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham o kamong tanang dili Hudyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumanaka ninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na, ug nanganak siya lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya, ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siya Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalanan. Unya misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya, unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat,
Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias o gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini og nangutana. Unsa kaha ang kaugmao niining bataa? Kay takaw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu. Nagpuyo siya dito sa dapit nga awaaw, hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog mapabilin sa pagtindog. Manlingkod palihog, manlingkod. Akong yugbog pagtahod sa atong Bikaryo General, Monsignor Boynaron Jr., sa ato sab nga Chancellor, Economos o Rector Shrine sa Kota, Reverend Father Jason Panagiton, sa atong Presidente sa Presbyteral Council sa Archdiocese sa Osamis, Father Lani Sereno, sa ato sab nga pinalangga nga Mayor, Honorable Joselito Chong, sa ato nga Municipal Tourism Chairperson, Mrs. Teresita Chong, sa ato sab nga Vice Mayor, Honorable Jim De Los Santos, sa ato nga kining atong konsehal nga mihimo sa una nga pagbasa, Honorable Josel Cyril Chong, sa ato nga mga konsehalis nga napo dinhi ang second reader, Honorable June Josephine Lo Paradero, o sa ato nga Municipal Indigenous Peoples Mandatory Representative, Honorable Janita Malalis. Ako sab nga yugbog pagtahod sa ato nga Pura-Paroko dinhi sa ato nga parokya, Father Rolly Lagada, sa uban sa iyang kaabag, Father Romel Rodinas. Ako pong yugbog pagtahod ni Inday Balais sa tanan nga mga pari nga nakaron dinhi nga mi celebrate, sa mga Mercy Sisters, mga Triumph Sisters, sa tanan nga mga elected officials, mga LGU nga niya karon dinhi, ang PPC, mga Finance Council, mga batanon nga niya karon dinhi, natong tanan katawhan sa Dios, malipayong piyesta, atong pakpakan ang Ginoo ug ang atong patron San Juan Bautista. Ang piyesta usa ka maanindot nga panghitabo, kay mao man kining panahona nga magtapok ang banay. Adunay reunion, mga igsoon nga atoa sa gawas mopauli, nagkatapok o nagpasalamat sa mga panalangin o grasya nga nadawat tungod sa pangama ni San Juan Bautista. Talagsaon ang piyesta ni San Juan kay nahitabo man kini sa iyang birthday o kasagaran gud sa piyesta mao man ang pagsaulog sa kamatayon sa usa ka santos. Kaya ang kamatayon mao man ang pultahan aron makasulod sa langit. Apan kang San Juan Bautista, ang iyang piyesta gisaulog sa iyang birthday tungod kay gikan pa sa sabakan sa iyang inahan, adunay dakong misyon ang gitagana sa Dios alang kaniya. Gani
kun atong madungog ang pagbasa gikan ni propeta Isaías kapitulo 49 hangtod sa 1 hangtod sa 6, gahisgot man kini, gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan. Gihatagan ako niya sa akong ngalan. Nagpasabot kini nga ang matag tao adunay katuyuan, adunay misyon nga gitugyan sa Dios kada usa kanato. Ang inahan ug amahan sa panimalay, ang ilang misyon mao ang paghimo sa ilang panimalay nga usa ka gamay nga simbahan. Kay ang pamilya mao man ang sinugdanan sa simbahan. Ang papel sa pagdisiplina, pagtisok sa liso sa pagtuo, anaa gisabay sa mga abaga sa mga ginikanan. Parents are the first teachers of their children at home. Inyo ang responsibilidad. Kamo ang gaandam sa ilang ugma aron mamahimong maayo nga lumulupyo sa lungsod. Ang responsibilidad sa mga ginikanan sa kang San Juan, gaandam sa dalan. Mamalandong kita sa panghitabo niadtong June 16, 2026. Adunay stabbing incident sa Bethel Academy, Barangay Santa Clara, General Trias City. A 14-year-old graduate, a 14-year-old grade 8 student armed with a kitchen knife attacked a grade 5 classroom. Nobody died, but 7 pupils were injured. On June 19, another stabbing incident in Cavite National High School, where a senior high school stabbed another student 5 times. On June 22, in San Jose National High School in Tacloban City, 2 students, edad og 14 ug 15, opened fire with a 9mm pistol and 38 revolver, where 3 died and 11 were injured. O kagahapon, doon na napod ang nahitabo dito sa San Carlos City. Mga paghitabo nga makagool o makahadlok, kaya naaman mahitabo sa eskwelahan. Pero doon na manggoy kalambigitan ang panimalay o eskwelahan. Ang nakatunan sa bata sa panimalay, iya man nga ipadayon sa eskwelahan. O ligunon kini dinha sa eskwelahan, o punan pagani. Dunay misyon ang mga ginikanan, dunay misyon ang mga magtutudlo. Si San Juan Bautista mianhi, aron andamon ang dalan sa Ginoo, inaagi sa pagtawag sa tanan, sa paghinulsol o pagtukod sa dalan nga maagian ni Hesus. Karon ang atong mga eskwelahan, nag-aga ko sa miana nga pag-andam. Mga ginikanan, kita nag-andam sa dalan kung atong hulmahon ang kasing-kasing sa atong mga anak sa balay pa lamang. Tudluan sila nga balaan ang kinabuhi, naay utlanan ang kasuko o bulahan ang taong mapasayloon. Ato gining isilsil sa atong mga kabataan nga the value of life, ang bili, ang kabalaan sa kinabuhi. O ato pod nga tudluan nga ang kasuko adunay utlanan. O ato pong tudluan the value nga kita we become forgiving, nga bulahan ang taong mapasayloon. Alang sa gobyerno, palihog papantayan ang mga eskwelahan aron mamahimong dapit sa kalinaw, anaa ang seguridad kada estudyante o inspeksyonon aron walay armas o hait nga hinagiban ang makasulod sa eskwelahan. Nga unta, anaa gyud ang gitawag og police visibility, anaa sa mga public schools o giapil pod ang private schools. Pero may magugong magtuyok-tuyok sa Mindanao, pero ako maka-appreciate yun ko sa probinsya sa Misamis Occidental. Kay naagyod ang police visibility ug naa ang gitawag og kinibang mga pulis nga mo inspeksyon. Murag hapit kada lungsod naagyod. Sa uban gud nga mga probinsya, lahoy-lahoy lang ta. Muna nga, importante yun kayo ang police visibility. Pinaot nga, ato pa kining dugangan, namang yun din niya atong mayor, ang vice-mayor, ang mga konsehalis,
ako yung hauhagon aron adunay seguridad ang atong mga bata, mga eskwela dinha sa public schools, iapil pod ang mga private schools kay ang kinabuhi bilihon o importante kaayo nga ato yung hatagan og seguridad. Kada usa ka nato adunay misyon o sa panghitabo sa atong nasod, hinaot nga dili kita magpabiling amang. Gitawag kita sa Dios aron mamahimong tingog sa kamatuoran. Sa ebanghelyo karong adlaw, ang mga silingan o mga paryente ni Zacarias ug Elizabeth nangutana, unsa kaha ang kaugmaon nining bataa? Kini nga pangutana dili lamang alang kang Juan Bautista. Mausab kini ang pangutana nga angay natong ipangutana sa matag bata nga atong ikahibalag ug atong makita. Unsa nga matang sa tao ang atong gipadako? Unsa nga matang sa leader ang atong giumol? Ug unsa nga matang pagkalungsuranon unya siya? Sa pagkatao ni Juan Bautista, nakita sa mga tao nga adunay espesyal nga plano ang Dios alang kaniya. Wala siya na tao aron mamahimong popular or gamhanan. Na tao si Juan Bautista aron mamahimong propeta sa kamatuoran ug mag-andam sa dalan alang kang Kristo. Ang atong panahon karon nagkinahanglan og mga bag-ong Juan Bautista sa atong nasod karon, labi na sa mga panghitabo nga atong madungog ug makita dinha sa Senado ug sa ubang institusyon sa gobyerno, daghang mga debate, investigasyon bahin sa ghost projects ug substandard flood control projects o debate bahin sa impeachment against Vice President Sara Duterte. Ako nalibog unsay tinuod ug insakto. Taliwala nining tanan ang panig-ingnan ni San Juan Bautista. Magpahinumdom kanato nga ang labing dakong panginahanglan sa nasod dili lamang maayo nga mga balaod, kundi mga tao nga adunay prinsipsyo, konsensya ug may kahadlok sa Dios. Ang dakong problema sa katilingban dili kakulang sa kaalam, labaw sa tanan, o kakulang sa integridad. Daghan ang may kahibalo apan dili matinud-anon. Daghan ang ana sa gahom apan mga tao nga dili matarong. Daghan ang adunay tingog pero mga bakakon. Si San Juan Bautista laki, wala siya mo pabor sa kagamhanan, wala pod siya mo pabor sa popular opinion. Ang iyang gisunod o gilabanan mao ang kabubuton sa Dios. Sa Ebanghelyo, ang tao niingon, ang mga tao niingon, ang kamot sa Ginoo diha kaniya. Maunta kini ang atong pag-ampo alang sa atong mga leader, labi na sa national government. Diliigo nga adunay kusog sa politika. Diliigo nga adunay daghang supporters. Diliigo nga adunay influensya. Ang labing importante mao nga ang kamot sa Dios gagiya sa atong mga leaders. Kaya kung walay Dios, ang gahom mamahimong pagpang-abuso. Kung walay Dios, ang kaalam mamahimong limbong. Kung walay Dios, ang politika mamahimong pakig-away alang sa kaugalingong interest. Kung ana ang Dios, ang gahom mamahimong pagpang-alagad. Ang otoridad mamahimong sakripisyo. Ug ang pagpangulo mamahimong misyon alang sa kaayuhan sa tanan. Mga igsoon, ang kapistahan ni San Juan Bautista usa ka hagit alang kanatong tanan. Gitawag kita sa Dios aron mamahimong tingog sa kamatuoran ug maalagaron alang sa kaayuhan. Mga batan-on, inyog yung puy-an ang kabubuton sa Ginoo. Unya, kanang mga challenge, kanang bitong mga social media, likayin na ninyo, pamati kamo sa tambag sa inyong mga ginikanan. Pamatia gayud ninyo ang inyong nga mga teachers. Pero ang problema ko ng mga ginikanan po, gasige lang og tanaw o kining cellphone, dili na gali makaluto o uban pa,
hugaw na kayong panimalay, nga ang mga anak pod, bisan pag imong sugoon, kaya ngilang nakita, mauman, ang pagbuhat na gayod, o kinipagtanaw silang mga ginikanan. At yung hinumduman yun, action speaks louder than words. Unsay makita sa mga anak, ngadto sa mga ginikanan, ila kining puyan. Kung ang mga kabataan dili mamati sa ilang mga leaders, sa ilang mga teachers, kana tungod kay problematic usab ang atong mga ginikanan. Dako kay tag mga responsibilidad ug ato yung perming pamalandungan ang papel sa ato nga patron kay si San Juan Bautista Nipuyo man aron siya mupalanog sa kamatuoran o muhimo sa pagpang-alagad nga puno sa kabubuton sa Dios. Dako kay ta og mga gimbuhaton ug ato kini nga sination pinaagi sa tong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Labi na gayud na kita dasigon usab kay muanhi man dinhi ang mga kaobispuhan karong Hulyo 7, 2026. Mumisa dinhi ang mga obispo. Ako ta kamong hiyoon nga atong hugupan ang maong adlaw. Timani, usa kini kadako nga panghitabo sa kasaysayan sa munisipyo, sa kasaysayan sa atong simbahan. Kay very rare occasion that almost 100 bishops would come and visit in our parish. Kung dunay kining consecration sa usa ka obispo, may lagnay mo apil nga 15 o 20. Pero kini ang mga obispo karong Hulyo 7, 2026 sa alas 6 sa hapon kagabhion muanhi ang mga kaobispuhan mo na nga usa kini kadako nga imbitasyon nato ug maghugot kita aron atong masaksihan, atong masinati ug atong madunggan ang mensahe sa mga obispo. Atong hinumduman na usbon ko, very rare occasion. Ug ang pagbisita sa mga obispo, ako mituo nga aduna gayud kini dagdala gyud kini og panalangin kaya matag bisita sa usa ka pinadala sa Ginoo mauman ang paghatag usab kanato og kalinaw og panalangin. Busa usbon ko atong hugupan ug ato nga muaten kita aron ato pong masaksihan ang mga kaobispuhan sa Pilipinas. Ang CBCP namugna 1945 pero naiabot kini doon na maghuman sa COVID nagkasinabot nga moari na pud ta mogawas pud ta og ikaduha pa kini sa Mindanao 1945 unya nahitabo sa 2024 na didto sa Cagayan de Oro unya ang Cagayan de Oro gitabangan sa Malay-Balay. Kita hambugiro kay ta. Ambot hambugiro gitingali pud ko. Kay kita ra gyud ang muangkon alang sa pag-abot sa mga obispo. Pero sa singabot na sila, ako'y gikuyawan. Kay naman gyud tay mga galastuhonon, naman gyud tay mga kining mga incidental expenses, naman gyud tay pagpangandam. Muna nga ako naghangyo kaninyo sa pangamuyong pag-ampo na unta mamahimong successful and fruitful the 132nd Plenary Assembly of the Catholic Bishops here in our province ug labi na gayon nga atong tambayayungan ug ato nga hugupan ang mao nga okasyon. Sa Pizza Tres, ang misa adto sa katedral. Nahi ang sa katedral sa Pizza Tres, opening mass, ay magsugod og alas 5:30. Pero sa Pizza 4, adto sa Tanggob, alas 6 na sa hapon. Sa Pizza 5, adto sa Banyadero, alas 6 sa hapon. Sa Pizza 6, adto sa Clarin, alas 6 gapon sa hapon. Sa Pizza 7, ang hinadinhi sa Jimenez. O gimoon usab ang official
kining photo ops sa mga obispo o ang background ang ato nga karaan nga simbahan. Sa Pitsa 8, ang nunsyo mao ang mo-preside sa Holy Mass dito sa cathedral o mahitabo sa ang Episcopal Coronation of the Virgin Sakuta o ang nunsyo mao mo-preside o sugdan ang maong misa sa alas 6 sa hapon o sa Pitsa 9 ang misa adto sa Oroquita o sa Pitsa 10 ang panapos adto sa Amurap. Atong iampo ang mabungahon o successful na panagtigom sa mga kaobispuhan sa Pilipinas. Dungog kini nato, pero sa baong dungog, aduna usab kitay responsibilidad. Duna kitay responsibilidad sa pag-ampo, ug duna pud tay responsibilidad nga motampo aron whether we like it or not, alang-alang o gato lang na higop na lang din tinughong aron kining okay lang, hindi man na mahimo. Ato pong ipakita ang atong pagka kining hospitable. Muna nga, dinagit tayo mga gitawag og incidental expenses. Hinaot nga kamo mutambayayong aron ang tao nga matinabangon, panalanginan mangyud sa Ginoo. Hinong gani, walay hakong na mamahimong santos ang matinabangon mao'y koronahan sa korona nga dili malaya nga mao ang korona alang sa mga malaan nga giandam didto sa langit. Natong tanan ako miingon, malipayong pista atong pakpakan ang Ginoo ang atong patron San Juan Bautista. Palihog manindog katilingbanong pag-ampo sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong patron San Juan Bautista. Kita mo dangop sa Ginoo diya sa dakong pagtuo ug pagsalig kang Kristo nga ming-anhi aron pagtawag sa mga makasasala. Sa matag pangamuyo ang atong tubag, Amahan, hikapa kami. Ikaw po kami. Alang kang Papa Leo XIV, Arsobispo Martin Ismuad Didi, ug mga kaparian nga sama kang San Juan Bautista, magpadayon unta ang simbahan sa pag-andam ug dalan sa Ginoo, pinaagi sa matinud-anon nga pagpangwali ug pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Alang sa mga leader sa kalibutan, panalanginan unta sila sa kaalam ug kaisog, sa pagbuhat sa matarong ug makatarunganon nga mga desisyon alang sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Samtang ania kami sa kinagibuok tuig nga kasaulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal nga simbahan sa Osamis, hinaot nga ligunon kami alang sa among komunyon, aktibong makiglambigit sa among mga kalihukan, ug makugihon sa pagpalapnag sa misyon nga imong gisangon o Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Alang sa makasaysayanong ika-132nd nga RCBC Plenary Assembly dinhi sa atong CBCP Plenary Assembly dinhi sa atong Archdiocese karong Hulyo 3 hangtod 10 nga ibubuunta sa Dios ang abunda nga grasya aron magmalampuson gayud kining panagtigom sa atong mga kaobispuhan ug magpabilin kiniglawom nga kadasig panaghiusa ug bag-ong paglaom sa tibuok simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Alang sa mga ginikanan ug pamilya sama nila sa Zacarias ug Elizabeth, magpadayon unta sila sa pagsalig
sa plano sa Dios nga sa pagmatuto sa ilang mga anak diha sa pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Nga ang tanang nangamatay makatagamtam na sa pagpasaylo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Ato sab nga iampo ang tanan nga katawhan dinhi sa Jimenez, ang mga deboto ni San Juan Bautista. Naunta ang Dios magapanalangin o magabubo sa iyang walay puas nga grasya alang kanina nga matinud-anon. Alang nining maong intensyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Makagagahom nga amahan, nag-a kami ngadto sa kahingpitan nga imong giandam kanamo. Pamatia nga mong pangalyopo uban sa panabang sa mong patron si San Juan Bautista. Kini among gipangayo, pinagi sa imong anak nga nagpuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
Blessed are you, Lord God of all creation. Your goodness we have this bread to offer, which thou hast given human hands have made, will become for us the bread of life. Blessed are you, Lord God of all creation. Your goodness we have this wine to offer, fruit of the vine, work of human hands, will become for us our spiritual drink. Lord God, we ask you to receive and be pleased with this sacrifice we offer you. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami gasa, dinhi sa imong mga altar, Ginoo, pagpasidungog sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag, na may pahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan, o mipaila sa pag-abot na niya, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon, dinhi sa among pagpasidungog, kang Juan nga magbubunyag, na mo'y nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao, ug gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo o dakong kalipay, bisan diha pa siya sa tiyan, niulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang maghahatag sa bunyag diha sa mga tubig nga balaan, pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan o labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Busa, uban sa kagamhanan sa mga langit, amo ikaw ang isangyaw kanunay dinhi sa yuta,
samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among awiton. Santos Gud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua na kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Ibuang nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Papa, ni Martina mong Arsobispo sa tanan nga mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Bada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios,
uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimong makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panaginig sa unay ang panagdait manaa kaninyo. Peace.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala, ang ayan ug andam ikaw nga mokalawat kaniya nining bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato lang sa kinabuhing dayon. Amen. Sa nagatagupa sa tiyan ng Bautista, siya ni Kristo ug sa kalipay na Diyos. Sa buwan sa Diyos kaipas, siya ihayagan sa kasilaw kalan.
Magampo kita, O Ginoo, tapos kami mabusog sa bangkete sa langit ng kordero, nangamuyo kami, ng imong simbahan sa iyang pagkalipay, tungod sa pagkatao ni San Juan Bautista, pag-ilaon ta sa tinubdan sa iyang bagong pagkatao, na mao si Kristo ang iyang gipasiunhan pagsangyaw nga o maabot, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangubatan. Manalipid kami batok sa mga panlingdong magpagsulay sa yawa. Mapabsanon kami nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasandaluhan sa langit, na pinagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlo sa impyerno sa Satanas, upan sa iyang mga daotang espiritu, na nagibot-libot sa kalibutan, aron pagbukan sa among mga kalag. Amen. Manlingkod palihog, o sa dili pa ang pasalamat, ako nga
ipaila-ila ninyo ang usa ka musulod sa seminaryo nga gikan dinhi sa St. John the Baptist High School. Si Christian Carl Malon nga taga National Jimenez Misamis Occidental. Tan. Saan naman ito Tantan? Nakuyawan man. Tan, naritan. Si mao ni si Tantan atong iampo nga mapari si Tantan nga usa ka diocesan alang sa Tan, ato bang nila tan? Gwapo gugatan. Pakita tan. O, kana. Mao ni si Tantan. Iampo ninyo ha. Iampo ninyo si Tantan. Salamat kayo tan. O pagpadayon sa imong kaikag, sa imong desire nga mamahimong pare. Hinumbumi lang yun. Pray more and have a devotion to the Blessed Mother, praying the Rosary. And the Blessed Mother will really snatch you the moment you fall to temptation. Hinaot taon ta. Sige tan, salamat. Muli payong pista kanatong tanan. Viva San Juan Bautista! Kung sa tanan atong pasalamatan, ang atong labing magagahom, ang Diyos ang tuburan sa tanang grasya, na kanunay nagatiman sa ato ang mga panalangin, ang atong Ginoo, bano sa atong pasalamatan ang atong mahal nga patron, si San Juan Bautista, atong pakpakan ng Ginoo, uban ni San Juan Bautista. Ato sa pasalamatan, nga din nangulo sa ato ang Santos nga Misa, nga din kini nagmalampuson, uban sa kasadya ug kalipay, nga atong amahan sa lokal nga simbahan sa Arkidiocese sa Osamis, kulay-lain, Most Reverend Martin Sarmiento Humuadidi, Arsobispo sa Osamis. Ato sa pasalamatan ang presensya sa atong amahan dinhi sa Jimenez na diin uban sa iyang kapikas sa kinabuhi ug sa iyang anak nalalain si Mayor Joselito Jojo Chong. Ato sa pasalamatan ang iyang Vice Mayor na nausab karon si Vice Mayor Jim De Los Santos. Ug ato sa pasalamatan ang iyang mga konsehalis nga nakaron nga miuban nato ni Santos nga misa. Ato sa pasalamatan ang atong mga kaparian karon nga daghan kayo sila nga miduyog nato karon ni Santos nga misa. Nga diin atong ipaila-ila ug palihog lang ko sa ngalan nga tawag, palihog lang sa pagtindog. Atong pasalamatan si Monsignor Buenaron Jr. na nasayan karon sa Oroquita City. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Lani Serino na mo ang presidente sa Kugpungan sa Makaparian ug rektor sa katedral. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Ernest Tulanag na nasayan sa Macalibre Alto. Nakasamtangan siya duman sa mga retreat ato na sa assign sa Pangabuan. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Ripper niya ang presidensya sa Archbishop House. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Ronald Rubin nga na-assign sa Labo. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Danilo Rodinas ang Parochial Vicar sa Oroquita City. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Jason Panagiton ang rektor sa Kuta Shrine ug atong ekonomos. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Junior Beruma nga na-assign sa Sinakaban. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Mario Magkanam ang Parochial Vicar sa Katedral. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Nestor Duhilag nga na-assign sa Clarin.
Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Sandy Comita nga nasign sa Lupisaina. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Angel Jan Baran nasign sa Villaflor. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Antonio Sagrado nga nasign sa Gango. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Edward Tabada nga nasign sa Katipunan. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Henry Rebel nga nasign sa Luok Plaridel. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Hidor Yeye Abalde nga nasign sa Talairon. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Dexter Banuelos ang Parochial Vicar sa Tanggob. Ato sa pasalamatan atong pura paroko dinhi sa Jimenez si Father Rolly Lagada. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Gistoni Gonzaga na sign sa Plaridel. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Darrell Rosales nga nasign sa Tanggob ang pura paroko. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Ilmo Milo na karon masayan sa Concepcion o kasamtangan masayan sa dito sa Macalibre Alto. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Edgardo Ponce na nasayan sa Aluran. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Fernando Aguilar Jr. nga nasayan og Curaparoko sa Calamba. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Sir Minard Pangilinan, ang in charge sa cemetery sa Archdiocese of Osamis o sa Prime Star. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Giovanni Cañete nga nasign sa Panaon. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Mark Julius Samunti, ang Parochial Vicar sa Katedral. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Edgar Canama nga nasign sa Santa Maria. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Elias Tabuco, ang Parochial Vicar sa Tanggob. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Celestino Palma nga nasign sa Tudela. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father John Lisarinas, ang atong liturgist, ang rektor sa St. John Paul II Seminary o Curaparoko sa Banyadero. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan na nasign sa Dunbig. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Victor Sereno nga nasign sa Tinago. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Alejandro Balbuena nga nasign karon sa Ngabuan, sumabot mato na siya og Amerika sa Stockton. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Jeffrey Oracion nga nasign sa seminaryo usa ka formator o parochial vicar pod sa Banyadero. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Emmanuel Pujutan nga nasign sa Bonifacio. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Quincy Jones Unduna nga nasign sa seminaryo sa St. Mary's Theology. Ngayon sa batong pasalamatan si Reverend Father G.C. Langgam nga kasamtangan siya karon nagtuon dito sa Manila. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Michael Sinagbuhan, formator nga sign sa St. John Paul II College Seminary o kaabag usab dito sa Banyadero. Ato sa pasalamatan ang presensya ni Reverend Father Attorney Lynn Nabal. Ato sa pasalamatan si Reverend Father Roger Taguran nga nasign sa Balyangaw. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Diri Ascuna nga nasign sa Pangdalaga.
ug ato sa pasalamatan ang presensya ni Father Dodong Quaresma. Ato sa pasalamatan sa Reverend Father Juventino Lustre nga nasayn sa San Lorenzo, Ruiz. Ug ato sa pasalamatan ang ato ang PPC collaborator si Ma'am Josephine Galay. Ug sab ang atong Finance Committee nga niya karon dinhi ato usab sila ang pasalamatan. Ato sa pasalamatan ang presensya sa staff sa DXDD ni Panguluhan ni Sir Manuel Ronquillo. Hapit ko malimot ato sa pasalamatan ang presensya sa ato mga religious women nga niya karon dinhi nga pinani Santos nga misa. Ug sa tanan, daghan kayong salamat. Viva San Juan Bautista! Og si Father Romel Rodinas, yan namin ang i-announce na bagong din Chancellor tingali. Si Father Romel Rodinas po atong i-assign dito sa Concepcion o take effect kini karong Agosto. Salamat ato ipadayon na pag-ampo alang kang Father Romel. Kunya ang mag-inusara na lang dinhi si Father Rolly, pero naaman mo kung doon ay mga tentasyon adto ay dayon tingnan nga Father ayaw og padala kay ang tentasyon hangin ra na nga moabot pero mawala pud na dayon kung ikaw maampoon palihog manindog. Nihungong sa Father Rolly balak mas bishop. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, atong bawlo ng gugmag kaluoy sa Dios. Salamat sa Diyos. Happy Fiesta natong tanan.